DZYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myrna, hingkod ang pangidaron. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak, human siya maoperahi. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Doon na ta kasimana din sa ospital. Hangtod ron ni aghapon ta. Wa pagyapon ta makagawas. Wa di mo magka-istorya sa doktor. Nagka-istorya man. Ya, sa may sultis doktor. Usabraran pa ko na sa Chiboy. Kay lagi, grabe ang damage sa iyang tiil. Tungod sa nahitabong disgrasya. Mo ba? Maog yun. Magkikistorya ko sa doktor. Mangutana ko niya kung pwede pag adto na lang sa bahay ipapahuway sa Chiboy. Kay kung anhita din hikod, magpayad man tas room kada adlaw. Sige day. Mayong adlaw, Dok. Mayong adlaw sad, Ma'am Myrna. Usay ako ikalagad nimo? Kuan, Dok, mangutana lagi yung tako, Dok ba? Kung mahimo ba nga, ato na lang namo ipadayon ang pagpapahuway sa akong anak sa amo. Dito sa bahay na mo, Dok, kay total, successful man bitang operation. Ma'am, kinahanglan pa siya nga mustay sa ospital. Kay need pa namo siyang obserbahan. Tungod kay dili lang ang iyang tiil ang naapektuhan sa maong disgrasya. Lakip na ang luyo sa iyang Pero so far, successful ra pud ang among operation ug magpasalamat pud ta nga wa ra maapektahi ang iyang utok sa nahitabo sa iyang Mao ba, Dok? Unya, Dok, unsa may buhaton na mo, ani? Kay magbayad man gud mi sa room kada adlaw. Unya lagi, wa may pundo nga kwarta. Maong maglisod mig bayad sa among bill din sa ospital. Okay ra na, ma'am. Doon na raman tay PhilHealth o mga hinabang gikan sa atong gobyerno. Kay total, public hospital man Pwede ra gyud nga magpatabang ka ana para maminusan ang inyong bill din sa ospital. Ay, mao ba, Dok? Sige, Dok. Ako laing no ng ako mana, Dok. Salamat kaayo. Nak, Chipoy. Sige na. Oras na para mo inom na kas imong tambal, nak. Okay, ma. Pero, ayaw sa ko tubig, mabi. Ako rin kuha. Diara. Ay, sahot lang tubig, uy. Imnas aning tambal, oh. Okay, ma. Ka very good sa akong anak, uy. Ma, sakit akong uog tiil, ma. Ay, Unsa? sakit, ma. Nabalaka ko, dihang kalit nga gisakitan sa iyang uog tiil ang akong anak. Mauto, among gitawag ang doktor. Pero matod sa doktor, natural ra na nga mosakit tungod kay samad ka na. Ug gihatagan ra sa mi og mga tambal sa doktor og mga pain reliever. Unya, Unya, kumusta naman si G-Boy? Okay na ko, dok. Nawa ng sakit. Ayaw lang mo kabalaka, Ma'am Myrna. Kay naturalan na nga mo sakit tungod sa samad. Pero ayaw mo kabalaka sa dili madugay, mamaayo ra na. mao ba, Dok? Ay, salamat kay Dok, uy. Ma'am Myrna, good morning. G-Boy, good morning. Good morning, Saptok. Good morning, dok. Kumusta ka na, G-Boy? Okay na ko, dok.
dili na kay sakit akong ulo ug tiil. Maayo noon kung mao ka na. Doon ako'y good news ninyo. Pwede na mong makagawas ugma. Ay, Ginoo ko, salamat in town. Salamat kaayo, Dok. Welcome. Hatagan rata mo og mga resita para inyong mapalit og maoy inyong ipainom ni G-Boy, okay? Yay, ma! Makagawas na ko din eh. Pero 2 weeks after ninyo nga makagawas din ma'am, balik mo din ni G-Boy para tangtangon na nako ang iyang cast pad nga gibutang sa iyang tiil. Doon kay gisiminto baya na. Ay, sige, Dok. Salamat kaayo. Good morning, Doc. Oh, Nami, Doc. good morning po, Myrna. Kumusta, G-Boy? Okay ra, Dok. Very good. Sige, ready na ka nga, tangtangon na ang imong cast pad nga gibutang sa imong tiil. Yes, Dok. Ready na ko. Para makalakaw na ko balik. Okay, sige. Andamon sa nako ang akong mga gamit. Okay. Done. Natangtang na. Yay! Thank you, Dok. Doc, namuwala ng iyang tiil, Doc. Ingon anak yun na, basta gikan tangtang sa kastad. Oh, yes, Myrna. Ingon na gyud na, humanog tangtang sa simento sa NTL. Og of course, obserbahan pa lang gihapon siya. Kay do na baya na stainless sa sod. Then, gisimento baya, unya, naputos. Maong namuha ka na. Pero ay kabala ka. Naturalan na siya, Ma Myrna. Sige, Doc. Salamat kaayo. Ma! Ma! Nak, nga naman ka. Ma! Nga na, lagi ka. Ano ka? Ka naman na. Ano yung anak na kong gwapo, ha? Sakit akong tiil. Kaya, bugnaw kaya akong tiil. Kung siya? Sakit nga bugnaw? Dili ka ang iyang stainless sa tiil ginutan. Kung nga nung naka-feel siya og sakit o bugnaw sa iyang tiil. Doon ako'y nadunggan og nabasahan sa Google nga basta bugnaw ko noong panahon, unya doon na kay stainless party sa imong lawas, maka-feel ko no kag sakit o kabugnaw sa part kung asa doon ay stainless. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung gi kang operahan, unsa kadugayon para mopahuway sa recovery room? Ikaduhang pangutana, kung gikan gisiminto o giputos o cast pad ang tiil, natural ba nga mamuwa siya inikuman og tangtang? Ikatulong pangutana, kung doon na kay stainless nga party sa lawas, kung tingbugnaw, natural ra ba nga bation kag kasakit sa party nga doon ay stainless? Ikaw pa to katapusan, kung doon na stainless ang party sa imong lawas, delikado na ba ang kinabuhi? Doon na by chance nga matangtang ang stainless nga nataod sa tiil sa akong anak? O sa tibuok kinabuhi na beginning iyang stainless sa tiil? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Myrna. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Usa ako ka medical doctor ug usa ako ka psychiatrist. Mao na akong trabaho, no? So, kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you don't have competitive advantage, do not compete. Sure ball bitaw yung kawag kay daganan. The art of fighting kuno is not to fight at all the time. Ngita kag mga panahon nga medyo kay tsansa nga modaog. Pararag tennis god nga classic
beginner ka, nya magigduwa ka ng mga pang-championship na, so tayo, chance ni mong daog. Ikaw, bago na kas politika, nya, musangka ka ng pete ng dugaya na nagagamot ng mayo, awag kay daganan. Ha? Okay, kibalon sa mga pasikot-sikot, no? Okay? So, ang ato magtatampo karong adlaw si Merna kining ang nagpadala wala man yung gisuwat mahitungod kini siyang bata nga nadasmagan mo tong nabati nito guys sa drama o man pada mag tawag ani wa man nagbutag yung address ni Merna asa ba ning dapit ning ila. Anyway, wa man siya nagbutang og asa yung address, ako lang i-greet na ko ning ako mga amigo da sa Uslob, no? Uslob Cebu, mga D family, no? Mga pamilya ni John D, no? Welcome back to Cebu, ha? Og si Yen Yen na iyang wife. Og mga Rindon family, so Bird si Tito, no? Sakay niya kanang inyong kuan text kanang inyong sa bara ng palupad-lupad. Okay, this is Mistro to mga taga Tris Uling, Naga City, Junior Rizada o Trining Rizada. No, gikan kini ni Chris Imbalsado, no? Ug mga taga Dalagit, no? Mga Gisim family, si Nera o si Bill Gisim. Ayong pagpaminaw sa mga taga San Nicolas Pares. Dito lang may bago lang may nanghatag og mga relief goods or mga bisag unsa naman lang yung kind ni Widap atong mabtik nga pari diya na si Father Ed Bintik, no? Sa Lions Club International, District 1B2. Ako lagi nabasa ninyo mga ngalan, mama. Kagisulat na magiging taon nila. Dito kami bago lang nang hatag og mga bisag unsa naman lang matabang sa itong mga kaigsunan diya sa San Nicolas Pares, no? Caritas volunteers ni sila. Si Juji Lagapa, Florivic Laurigaw, Perla Baiza, Christine Padilla, Sherry Ibarsabal, Faye Abelia, Concordia Subing, Ninita Paradiro, Michi Manriha, o si Shercy or Mercy, sorry Humawas, no? Diya sa Caritas sa San Nicolas Paris, mga Caritas volunteers ni sila, ha? Okay, ning uban, sunod na lang po. Mga Halo Black Makers ni J. Lariusa, diya sa Gindaruhan. Salamat ya, ipangyo ko niya si Halo Black. Si Jomar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Runan, o si Sami. Ug mga kantawan, mga Bilyarmon, Kanyabano, Nilpi, og Nisi, no? Mayong pagpaminaw. Mga taga Mountain Barangay diha sa Talisay, Milanilla, si Toto Dikit, Mia Duti, Jerome Argoncillo ug si Orlan Kilyubi. Ug mga tao ni Peter Ifer ug Samuel Luwania. Salamat kayo sa inyong pag-abayabi namo diha sa Lubas ba to? O sa tong lugar ninyo? Mag-Hawaii. Sa tong mga lugar, mag-Hawaii, Tapul, Haklupan, Lubas 1 ug 2, nga tunas Manipis, Campus City. O mo na suruy-suruyan na mo ni Efer Luwania na itong usang adlaw o usang simana, no? Alright, so going back to our sender, si Mayra, no? Si Mayra. O na Merna. Okay, unang pangutana ni Merna. Kung gikan operahan, pila man ang kadugayon para mapahuway sa recovery room? Kini siya, depende rin siya, no? Case-to-case basis kini depende kung unsa mang klase nga intense operation ang kinahanglan. No, kada may mga operation nga pwede ra maganig papahulayon lang pila ka oras nya malakaw na dayon. But there are operations, especially kanang mga orthopedic or mga depende pod sa recovery sa operative wound, how compliant is the patient to take the antibiotic nga dili ma-infected o ang aseptic system kaning kwan aseptic nga inon ta paglimpyo sa operative wound. So akong tubag ani magdepende. Ikaduhang pangutana, kung gikan gisiminto o giputos o cast pad ang tiil, natural ba nga tangtang? Yes, naamanggoy mga taong ang iyang skin sensitive kaayo. Bisan man gani uban sensitive sa plaster, no? Or sensitive sa kung saan na may gamit nga antiseptic solution diya. Betadine ba, hydrogen peroxide,
mertayulit or sa naman lang diha nga mga gibuta nga antiseptic solution. Nagoy mga posibilidad nga mamuwa, no? Ay kining kaso sa imong anak kuan man ni orthopedic man ni, no? So gisimento unya nagtangtang na ay dili malikayan nga naagoy mga parte sa giplastiran o gibutang bandage nga madiscolor o mamuwa. Okay? Ikatulo nga pangutana, kung duna kay stainless sa parte sa imong lawas kung tingbugnaw natural ra ba nga bation kag kasakit parte nga dunay stainless, expected na siya because foreign body magud ng stainless, no? So mo matagil po ang imong paminaw sa lawas, no? Temperatura gani dia sa airport o dia sa mga ports, terminal og naa kay stainless imong lawas, may bulong na lang ang nagbantay sa x-ray machine nga mutingog nyo makigidalang kutsilyo huwag ka nagidalang pistola. So sensitive, no? So expected or it could be possible na depende sa environment, sa surrounding mo aggravate po ang imong kondisyon, no? So mao na say akong balikon kanang stainless yung gibutang diha foreign body man na siya bagulain nainumdum ko sa kong igagaw, no? Si Lee Duran Amaba nga bagong dioperahan dito sa Corumpido Hospital sa sugod sa Southern Leyte nga gidala nga to sa East Visayan Memorial Medical Center dito sa Tacloban City. Nabali ang iyang kamot kay na mabunal siya nga gitauran og stainless. So I hope nga may ka-recover na kali. Ako ning parente, no, mga Duran side. Swerte pod kay dito si Doktora Chiki Obra. Puno. Ano na po? Rusis. Oh, dito. Atiman po siya dito, no? Doktora Chiki Obra Rusis. Alright. Okay na bali? Okay na ba imong kamot, no? Pupariha man yung kasuha sa imong kamot, no? O sa imong problema nga gitaorag stainless. Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Kung doon na kay stainless sa lawas, delikado na ba ang kinabuhi? Doon na ba chance nga matangtang ang stainless nga nataod sa tiil sa akong anak o tibok kinabuhi na ba gyud ning iyang stainless sa tiil? Depende sa discretion sa orthopedic surgeon. No, kay na may stainless nga dili na lang tangtangon, diha na lang napoy mga bakal nga kinalang tangtangon. So kung tubag ani magdepende sa decision, clinical judgment sa attending orthopedic surgeon ang mga eksperto ni ani. Pero para sa ako, kung wa naghasol ang stainless diya, so mas maayog din na lang tangtangon. Mga katabang na siya. Kaya nga ito mong bukog, kuan naman siya, mudikit naman balik, no? Na ako'y nabasahan na kung suroy-suroy nga ito sa layang nasod, na ako'y nabasahan dito yung museum nga, ang ato ko nung bukog, ang bukog sa tao, is 4 times, ikaupat ka pilion, kagahi kaysa siminto. Ako malikon, ang bukog sa tao, kaupat ka times, kagahi kaysa kumpara sa siminto. So kung magdikit na nagbalik, posible nga strong as original na siya. Kanya, kung naay stainless diyan, wala makabader sa movement, diha na lang na siya. Anyway, sterile man na, di man na ingog makakusog infection. Although, mo lagi na, og mo anak kag mga x-ray, mo positive ka, mo ngiyaw ang x-ray machine, ingnan lang nimo naka-stainless imong lawas para dili ka madudahan nga nagdaa ka og pistola or kutsilyo. Alright, sinota kasabot ka sa mga speaker nimo Merna, og nga to sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa makananayon yung pagpawinaw sa mga Arimen program. Daas katag greetings ni sa atong lugar. Kami sa DY sa kini akong suliran, the best. Manghambog ko ni once again, once more, the best radio drama program nationwide. Kadawat mig award ng last November. So from all bashers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayo na. Mana so sa ka awit. Maayong alo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rosel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. RMN
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Negros Oriental, apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rosel. Rosel, nanawag na itong iyaan ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan ko no siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan kang munarbaho? Sige pa, maato ko. Kapoy sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pabadlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay, kabala ka, ma. Buotan kini imong anak, no? Bantay ka bitaw. Okay naman sa titinisan ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Nakipalitan, sir? Kwan, may tuyo ko sa tag-iya din Kaya na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir, da? Ante ni mo. Pag umangko, di ko sa tag-iya ining tindahan. Oh, sir. Ay, ala, pag-sir na ko, miss, ay. Ako din si Raymond. Ikaw? Rosel. Pwede makigamigan ni mo? Okay ra. Pwede ko mga yung mong FB? Grabe ha. Nanawag man dayon? Angang, imingaw naman ko ni mo. Pag sure, uy. Bitaw sila Kuan ma, gilaan ko deres akong boarding house. Maong nanawag ko ni mo. Soon sa man ko diri. Tambal di ko sa imong kalaay na ron. Di po sa ingon na. Ang babangan ng ikaw man ang akong naununaan nga tawagan. Ay niya, unsa mo itong istoryahan ron? Bisa kung saan ang good. Basta malingaw ta. Sel, di ta mga bliroon sa tindahan, ha? Kay Domingo man. Okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din Sige, auntie. Nindot mo sa din ilang plaza, dinino? Hi, Sel! Uy! Raymond, may amalagi ka. Nangita ko ni mo? Ha? Dito mo gugikan sa imong auntie. Yan, ingom sila nga, nisuhoy ko na ka. Mong, gisuhoy anti ka pangita din May gani kayo, nakita anti ka. Unsa na mong tuyo na ko mon? Anong gasunod-sunod mo ka na ko? Ay, nakasuko na ko sila. Dalangot ako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? I love you. Raymond. Manay tinawad, Giselle. Sa una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May chance ka ko ni mo. Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sanang huna-hunaon. Mao ba? Nanguyab dahil si Raymond ni mo. Auntie. O nyaon sa man ganahan ka niya. Okay naman si auntie. Gaan man sa akong buot niya. O kung mauna, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinawad ka, Russell. Imo na kong gisugot. Raymond.
Ayab na ta. Salamat kayo, Sel. Abi ni mo, huwag kabutangan sa akong kalipay nga gidawat ni mo nga akong gugma. Ha? Imo kung dadon sa mong boarding house? Oo, Sel. Nga naman? Aron ba makadom-dom mo sa ka kung nasa ko nagpuyo? Oh, sige. Imon, ayaw. Sa ginangid ko sa akong buhaton. Uyaw bitaw ta. Maoday nga gusto ko nimong tadon din sa mong boarding house. Kaya maoday nimong tuyo na ako, ha? Dugay na kung gusto mo kakos mo. Raymond, timpakatiyot sa mahalo ko. Pasig mamapdos ko. Ay kapala ka. Di ka na ko busagnan kung mamapdos ka. Oh. Hansaon man ako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay kapala ka, good. Ako isaan ni mo. Di ka na ko busagnan. Basta pa ha. Piyugan na ka ron sa imo papauli, ha? Ipananghid kasi mong auntie. Ha? Unsay pananghid? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay. Noon sama ka. Nanghupaong good ka. Huwag ka malipay nga, nag-iipon na ta. Halipay man. Pero nabala ka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Ah, sige. Mga tulang niya tas inyong dapit kung may bakanti ta. Nindot sa nagipuyan ni Raymond ta. Kiduolog merkado. Dali ra kita makapalit ko natin gustong paliton. Inday? Ay, ako yung mong gitawag, te. Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O, te. Ay, naaman ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Mao ba? Oo. Ngano day, te, may tuyo ka na ko? Ay, ako lang kang paibawon ba aron makapangandam ka? Saon sa man, te? Kana si Raymond, dagan kay naguyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog anak niya. Ug naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ay, Ano wa ka musulti na ako? Nga may tulo ka day ka anak? dogay na unta ko ni mo musulti ni, pero basig di ko ni mo sugton. Mao ako ning gilimod ni mo. Unsa man hitabo nga may tulo makakaanak? Ang kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Ang tod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi makasinabot. Mao nagbuwag rasad mi. Og hain man ang imong mga anak? Tuwas ako mga ginikanan. Pero katong imong nibawaan nga may lain kong uyab. Sa unwar to eh. Sukad ka ni abot sa kong kinabuhi, Sil. Wala kong malingig lain. O di na sa mahitabo nga magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Uy, hala. Na-delete pang ko ron. Magpalit ko pregnancy test. Ano na ako ni Maklaro?
Duha ka badlis. Mabtos ko. Niya na, Sir Raymond. Malipay gid siya rin sa akong ibalita niya. Dong, mab... Sir Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi. Mao di ay, nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sel. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya musugot. Michelle, di ang pangalan itong bayana. Mm. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. O niya, mabdos pagyud ko. Ah. Ha? Unsay pagkos? Oh, Raymond! Mabdos ko! Ipakuha na. O, say pakuha. Rosel, wala ko magkinahanglan og anak eh. Kay daghan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot. Dili na ko ipakuha ni bata nga di asa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Ato na ko makataho ni bata. Bahala nagwa si ilhon nga amahan. Nipauli ko sa mong dapit o dito ko ng anak. Nalipay na lang sad ko kay nakadawat raman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kani mo, Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babay nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kitong mga higalan kaagi ni Rosel nga taga Negros Oriental apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga naguluhan, sinungaling mong puso. Mong kaagi gibata nila sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadang. Sa inyong nakalayng-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usaka. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usaka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O maka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanna.